Isam din ay. Minsan kung nakuyak pero nakailan ko. Nga. Manaro ba? Mano man nakakulbaan mo ka nay? Kung baan ko kayong dyan akinapon ko ibalik sa. Kailan magsaka, kinsa man na. Kaila ka nay wa. Kailan magsaka, kinsa man Naaga na. trabaho ng asawa itong kuan. Asa? Munisipyo. Manong nga nagipicturean mo buka to nay. Mama. Unsa kay purpose ato no? Oh, maunay. Maunay ako ang yunahuna. Unsa may purpose ana. Mo itong gikulbaan ka nay. Hanto naman si David ba, plaza. Ayaw, kujapan ko. Kujapan ko kaya kung una-una, basta na magkakutulong ko. Isundong sako, kinsa may makahibaw. Bitaw. Oh, makaingon og putas. Nya sa ako man to gisud sako sa magalingon. Galingon. Sagdo og corn beef. Kay naay ug naay mo reply ko iba. Naay. Kuan ang naa nga. Apangitaon yun ang tawanan. Apangutan noon ba? Sa Unsaon pagpangita ug wa ka kaila? diha gabi na himpatan. Aw, bano sa ato himpatan? Dahil ang sa gabi Oh, Oh, Domingo. ning patad ane. Oh, himpatan dami. Unsa lagi nga lagi? Ikaw man to. Ang asawa ana. Di lang man atong ngadlan. Daganaon ko sa bayo. Doon. Nga nang gipicturean man ka. Mama, asa ko yung gato? Di gwapahan ka. Di pa picture de ko ka. Unsa ang paglikay na huday? Ani kong sayda. Ani kong sayda pa ingon ko sa merkado. Mato ko ka ng bineng. Kay birthday man ang bineng. Unsa pagtabok ni mo are, naa may motor na isakyanan. Gajaging ka nay wala. Jogging ko ba? Basig ipicturean ka to kay basig sa imong pangidaron gi-post ka kay tungod sa imong pangidaron di ka tuhuan nga mo jogging pa nga edad nimo. Oh, mao siguro to. Dakuan ko na si Dandaan daw na huna nga. Retratuhin na. Nakabantay mga dugwan to. Murag dugay-dugay na to mga buwan na siguro karon kan. Kaya matay buanga. Bigay na nila sa tao. Kudake. Wa man sila makudake kay wa man sila magdagkudak. Pero dili ko mungana. Pero lain nato nay nganong di man jud ka pa injection nay? Ako usa ko di ko pa injection. Ngano man nay? Patay na. Dili na nga. Injection ba ngayon para mahilte? Oh. Patay. Unsa may para-healthy nay nga kanang para di ka mataptan sa COVID na unsa may buhaton nay? Inom og sile. Sile. Dayon. Mao din ay imnon. Unsa pa? Unda nagdakra og kamutay. Exercise. Exercise. Sa porma sa exercise na ba? Ana. Kondisyon yun. Lagi oh. Sa porma sa jogging na Oh. Napay jogging na. Napay jogging. Jogging. Pila edad mo na 72. 72. Pero huwag na yung makikminyo na yung sokol pa ka na Sokol sa mo. Nama kay pariner nay. Nama kay pariner nay, Paabot. Ginsa kasi yung pariner, ginsa to kapag discardis partner. I like you. I like you. Nya, ningon sab ka nay. What you very nice to say. Mag-video kayo sa buwan. Nya. Nay, aatur ko sa gasolinahan. Nya, yung sa pagibati nimo pag ingog. I like you nay. Murag dibati ko. Kujak ba? Pariner. Daan ko ana sa una nga. Hey, pariner 14 anyos ko dito sa Buanga. Matod para sa mga tiguang kay kung maminjo kung nagpariner. Ilan mo na ako ang bana ba? Bana naman. Na ang amo, primero nga, ipakaon ko na kong tiro. Kinabuangan. Dalan sa ka man tunay. Uli. Buhol. Nagkano yung pariner nimo taga Panglao nay. Wa pa naman wa pa mo dongan eh. Wa pa mo balik.
Kaduhan man disigahin ani. Pero sukol dito ka na eh. Bahala gamitag. Kuan. Sa? Hala sa gamito basta. Sukol yun. Pero kinsay mga loko. Oh. Labi ka na. Pero wala mo magkita na eh. Wala mo magkita. COVID buat. COVID. Okay. Sige na eh. Ito na eh. So,